Bana sa Sekretarya gibasol si Capital Chief Security Officer Loy Madrigal nga maoy hinungdan nga nagbuwag sila sa iyang asawa. Si Ridero Ramonito Camelio gibasol si Madrigal sa panagbuwag nila sa iyang asawa nga si Iris kinsa sekretarya ni Madrigal. Matud ni Camelio nga dili siya okay sa relasyon sa iyang asawa ug ni Madrigal. Dugang niya nga ganahan siya nga ana sa iyang kustodiya ang mga anak nila ni Iris samtang naghuna-huna pa ang iyang pamilya sa mga laka nga buhaton batok ang Madrigal ug sa iyang asawa. Matud ni Camelio nga iyang gikompronta ni adtong Disyembre si Madrigal ug mireklamo nga dugay mauli ang iyang asawa ug ingong patrabahoon matag tapos sa semana. Si Camelio nitambong sa usa ka press conference ni Medellin Mayor Ricardo Ramirez kinsa nagpost sa iyang Facebook account sa mga hulagway ni Madrigal ug Iris nga nagtapad og lingkod sulod sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 2. Sa usa ka interview, si Madrigal misalikway sa mga aligasyon batok kaniya ug miingon nga gi-edit ang hulagway.